Hindi na ko ni mga dahon pud langga kaya ko ibutang sa rabbit. Kay mukaon raman ang rabbit ana para na libre na tag bahog ba. Tumba pa sa cellphone. Pani ato po ni siyang kuhaon kay mukaon ra magyapon ang rabbit ani. Ito lang guro ni siyang kaduhaon kay murag bugat ra kayo. Pero ato lang siyang panitan guys kay para na limpyo na daan ba. Daghan kay amigas. Sakit kay mamaak. Awan ninyo ako mga rabbit langga, di ba? Enjoy kay sila sa ilang pagkaon. Maupasad akong pagbalihin nila ani langga. Pa man gipauga ang simento kay basi makutkot nila na akong balhin basa pa. Safety na gini sila dire langga, di na gini sila makadamage og mga tanom. Para to siya langga amping mo kanunay.